Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Ay hoo gali, jutayan lang ko malipat. Ang sulat gali nga ginpahatag sa akon ni Paripuloy kag ang tinapay nga ihatag kay Basyang. Wala ko pa nadulong sa ila ni Miloy nga balay. Ay kabay pa nga wala lang to si Parimiloy para mahatag ko ni kay Basyang. Ay mahuya man ta kay Paripuloy. Kinahanglan madulong ko nito nga daan nga ginsako pa ko ni Paripuloy sa tinapay. Bye. Ay, Miloy, langga, mayo kay are ka na. Ari na ako, kapoy ako, sumong dabo ko ginubra. Ay, kaya anong gusto mo, makis ka sa akon? Kape na kang tinapay, kang tingbod na lang ang orkes na. Sige, matinapay ko di, Halin pa ni kay Puloy, gindulong di rin ni Ilyong sa akon. Ikaw na. Tiplay ko to kape. Away problema ka, kape ganin lulo mo, anay. Okay na na. Sige. Bakaon ko na Sige. sa tinapay. Panamit na kay bag-ugan na, halin sa bikiri na. Namit no. Lalo kaloy? Ano plano sa ako sa tinapay? May patso ako. Ano na tabusin mo lihaw? Kalibong ulo kung panit to sa tinapay, kung papel, kung panit. Hindi. Ang sulat gali sa ako ni Puloy, ginpakaon ko kay Miloy. Pip, nakahimos ka na, Pip. Okay, himos ako to eh. Ti, miss ko ilan na ta, Pip. Tuy, oo, tuy. Kanami kay face to face na ta kuno, Pip. Kahit na nawala sa wahan ko ito eh. Ngahaw. Hindi mo lang pisa ko makita. Pero, nakapamahaw ka na? Oo, tuy. Ikaw ka pamahaw ka na, tuy. Wala pa. Kapalupan ko. Tiway ka plano? Muna gani, tuy, di mo eskwila na ta. Abi ko anay. Pi, malakat na ta, Pip. Sige, tuy. Okay ka lang, Pip. Okay lang ko, tuy, Basta, ang importante, nami ang ato diskwilahan. Ang muni nga ito sapatos, tuy. Daw ko, tunog ito kahoy, no? Daan na bihatong sapatos. Hinatag pa din ni Lolo, tuy. Ay, gali. Lolo, blami, Ala din ka pumakadto. Ang eskwela na kami, Noy. Baskwila na kami. Wala kita na balon. Hindi pala yung layo ko gading bag ko kay Pitpit. Yan ay pabala. Do ikaw man si Pitpit. Oo man, nalipat sa sing script yan. Ngaaw. Nalipat ka pitaw. Naparehas kami sura ni Tuy, tuy. Asigon ka na ito'y. Oo man, nasigapit. Oo. Ala, may trisikolo. Gapakadto dire. Sildiri na. Matuod o. Hala, si Manang Katkat-ho, gasakay. Inasik ng gasolina. Ginasik ang gasolina. Abi ko gainasik ang laway kay ang tunog sang motor daw ba. Sobra naman kamuy. Sakay na kamo di kasi mga dungolig niya mga bata Sakay na ka mo di. Ay, Pet,
Sakay na di oh. Masakay ko Nagkasok ang motor ba? Oh, yan ka mo ayo ha? Oo, muyat kami. Nong, mahinay lang ta ha, kami mga bata. Oo man, mga bata nga mga gwapo, pariyo namon, di blapit. Malapit na ako sa balay ni Lolo Miloy. Kag sa balay ni Lola Basyang, makita ko na ang ilagwapa nga apo nga si Kat-Kat. Ari na. Oy, si Lolo Miloy, ari sa guwa. Oy. Abrihe ko anay Miloy. Lolo Miloy, mayong gabi. Uy, di. Sino ini siya? Hindi. Ano ko no? Uy, ano tadi to? Ako gali si Tino Tino? Oo, pero tawag nila sa akon si Robotino. Si Tino Iskaro Okay. Oo. Ba Iskaro man ko kilala? Oo. Sino? Sino ganito? Si Tito Ariel Iskaro. Yan. Oo. Sige ko kilala. May channel na sa YouTube, Marbais Channel. Sige, komersyal pa mo. Ano tadi atun troyo? Diri ga istar ang apo mo nga si Kat-Kat. Alang-alang ba si Jubal lagi siya? Mamasyar ko tani sa iya, Lolo Miloy. Ito ka? Oo, kay do kagwapa abi sa iya. Ay, natural na siya, pamilya na nabod mo. Baw, galing daw layo itsura nyo, haw. Miloy, sino na? Ay, Kuwari siya, si Tino-Tino. Si Tino. Si Tino. Ay, Lola ba siyang mayong gabi da sa imo? Ano ka tigilaw? Ay, hala, to? Basi nagtalang ka? Dire lang ta sa guwa istorya. Basyag. Basyag. Miloy. Ikarga na gani si Tristia ng robot kaya na, Mayong gabi sa imo, Miss Beautiful. Anong kinahanglan mo sa akon? Ano to? Tino gali Okay. Anong kinahanglan mo? Ang tuyo sang isa ka soltero, mamasyar sa dalaga nga katulad mo. Daw style ko man day. Pero Basyag. Miloy. Nakatinggan mo si Kat-Kat. Di unod ang ganun kaliro, ala, do arinola. Miloy, ano tong ginhimo mo nga imbes nga kaldirong buksan mo, arnulay ang buksan mo, haw? Ipos lang. Ay, nga, haw? Gusto mo ganyan bada sa imo nga po, robot? Pero, maumayo lang gani, kaway maula ang ranula. Kung naula, sibuyas, bumbay, nga dako. Hindi. Naulaan kamay. Minaw, albasan. O, sinaw to. Hala, ano to? Ay, nga haw. Daw arinola ang tunog sang inyo kaldero. Ay, hindi Amo gid na, kay way na unod Kat-Kat, ginatawagan lulo mo.
Roberto, mayong adlaw si mo? Mayong adlaw, nagtawag ko na si mo. Oo, naman. Kabalo ka, ang akon nga Lord, 5 minutes lang itawagi ko kung makutod mo. Away problema, basta ikaw, Roberto. Parelyong, Ano? ang isa sa nga akon nga istorya si mo, partibla kay Pare Miloy. Uy, may istorya ka sa akon, parte kay Permiloy. Ano naman to? Itismis ko ni si mo. Ano ko no? Ka, ang di ba sila nila Marites kag Marisol, kita yalain ta mo. Ano taya? Mani. Mani? Maniningad Ba? lang. Pinasahi siya gali pa Roberto. Siling di Ano ko no? siling amiga ko lang. Oh, ano ko no? Krasya pa rin Miloy. Uy, daw mayo nga balita na haw. Waya paguro makita itsura ni Permiloy. Ano ba? Ba siguro kay man believe siya sa mayo magkutis pa rin Miloy. Mo tanong ginkulo dito. Mayo na siya kuno maglubag-lubag sa mga lulubagan sa iyatong karaoke sa balay. Ang iya grito lubag-lubag sa kuning termino ya tumok no. Lulain pag inayahaw. Oo, nasun tumok dalawahig. Nang tumok dalawahig man. Ano na siya? Lubago na iyahaw? Ambot itong iwahigo na yan si tumok ko na no. Balo ka, si Basyang pero may ginagawagta siya kay pero may niglagaw sa Permiloy ang dance plaza. Abi mo ba kung abo gani abi mo sa sobrang kaluyag ni Maribasyang kay Parimiloy. Oo. May ginkumpos si Maribasyang kay Parimiloy. Uy, ano na nga kanta ang ginkumpos ni Basyang Camiloy? Wala yan mo nagikanta, gi-recite lang ako nagbutang tono. Anong abe? Anong kanta ya? Siling ni Maribasyang, Miloy, Miloy, sinta mo ko ng papaya. Ayaw mo galina? Hindi mo niya kanta ni Maribasyang mo. Galing mo yung nagkanta, nag-recite siya. Ate, amo na mayo gani kay na sa ulo mong yang recite. Wow. Pero, mo na ganis ko, tumayo ni butangan ta ni Katono, bla. Pero anyway, pa rin yung. Oh. May pamangkot ko mo, bla. Ano na, kung may nobyan ako, kabat? Pangita pa ko kabalo man ta kung sino ginapalahid-lahiran mo. Awabi ko kung kabalo ka na kung sino ginatid-tid ko. Isa pa na, kadumdum kasing nga hubing gidabing ginadulo deskartihan mo. Uy, nga aman. May nahibalaan kagali parte sa ako na. Sino gana ito, itong ginapinan kaginya sa nanay niya, Vlad. Si Katrina to? Si Katrina to, na, bapete. Silingko do, Mayo, galing kitiyari ko sa sagay, kunada ko na, na pa ko, mbosin muda. Sabi ko nga dahil na Roberto. Bilib ko nga dahil sa diskarte mo sa pero, hindi, masabat mo ning pamangkot ko, mabilib ko si mo. Ano klase pamangkot na? Kay sabton ta? Simple lang. Nano nga lugar, na kung maghambal ka, way gagiho ang baba mo. Do bago na ihaw? Ano nga lugar na kung ihambal mo, wala nagagiyong baba mo? Yes. Do bago na. Grabe nga trivia mo, Berto, ba? Nano, be? Yan ay pa. Do paano mo na karon mahambal ina nga lugar kundi magiyo karon ng baba mo?
magasiling ka gingituod, gidman kay. Ano nga lugar na haw? Ihambal ka? Bebe. Ano na nga lugar? Duway gikoy di yaw. Testingan mo dahil na kung bisan di mo pag-ihoon, baba mo. Maminti, mahambal mo na siya mo. Bebe, ano nga lugar na? Hong Kong. Hong Kong. Oo. Bisan to, hindi mo pag-ihoon na baba mo. Mahambal mo na nga lugar. Hong Kong. Teka, na. Sakto ka. Kasi Premiloy, yumo-yumo. Kabati. Oo, ari pagido. Ano to? Nanong nga lugar nga wala siyang laway. Puro guwapa tanan. Tuwa mo na nga lugar ang gusto ko katuan. Ano nga lugar nga wala siyang laway? Puro guwapa tanan. Doon paborito na Premiloy. Tinalo na. Ano nga lugar na Preberto man? Amo na siyang ginatawag nga Uganda. Ikaw na, Preberto. Ikaw na. Siya, yung last na lang ho. Last na lang ho. Bebe. Nano nga lugar nga Pirti Kadasig. Uy, lugar naman yung Pirti Kadasig? Oo, nano na. Aba? Duway gikoy kapunto sa imo haw. Ano nga lugar na? Ano na siyang natawag nga? Russia. Russia. Hindi ba? Pero hindi ba ko kamubuon? Trivia sa kontroberso. Grabe. Alam ka pa kay Lulo, Google ha? Siya din ko nagikwa kay pare mo Puloy. Otro pagiti. Udlay ito pare mo Puloy. Dito yung Malabuan. Oo Pero may ito yan daw maarangka pag gani po ay gina. Kita mo. Binit-bit ito kang gitara. Damot may lagi wagi pospos ni Maribasya siya ito. Dalaya pa po maharana sila siya ay nagkanta. Bit na siya sing gitara. Gakurog-kurog uno gatubang kay basya. Ang sala ni kay pare Puloy Blamot na ano na yung sistema galakat sa. Oo. Ang iya nga kamot ara siya borsa permi kang magkurog-kurog. Do malain ni tabo magabunaw. Galaka tapos iya kamot ara sa borsa tapos gikurog-kurog. May bati-bati ko. Labi nagiguno maglabay kuno mga dalagas to pa dia. Sakto ko kurog-kurog. Ay sadya ko na pa rin yung abimanaw. Ano pagid pre, Berto? Mataman sa kakurog, gatulorong matayarong. Amo nagaling nga gid sigin pili ni Basyang. Kapasalamat yan si Miloy, si Primo Miloy, nga siya gid kuno yung pili. Kabalo ka nga ang amo na natabo kay pare Puloy. Ngaman. Na mild stroke ng pobre. Sabi mo na, ano nagkakurorong gani kay na mild stroke. Dapat gali maluoy pata nagali siya. Ikaw mo lang abing gamulay, abi siya. Talagsa mo lang na. Isugid ko lang to rin mo dahil mo ka-color. Ma'am, dapat matiyag ko blasibo. Daw membro kasing siyang DM. Uy, ano na siya? Dirty minded.